karon kay hapon-hapon na nindot na rin balikan tong kuan yang kulperto rito iyahang butong pero kay itong lubiha to way nangawat ato way ting pangawat dito ako raman sureball ko daga na itong butong dito dili ko pwede nga dili mo ato rito ron kay ting harvest na atong butong nga sureball ko pintap isa sabaw ato dili pwede nga maunan kog lain ako yung mauna dito. Uy, ala, ikaw nagbutong uy. Kalangan. Kanuhan na gunadaan. Siyempre, ato na nang gibat ana. Dapat tagan tabakuha na. Alangan, lamig kayo makabutong ron tara. Di, ay sa, usama na pagkuha. Sa kaon, lain po. Sa kaon? Ikaw rin sa ka, di ko kabalo. Di po ko kabalo masukot-kat. Binuang. Tanaw na ito dito ka. Pero lamig tidak ba? Kaya bagi may tagihan rin. Pero kaon na diyan, bisigkitan na. Kaya rin mo na sa kaon doy. Sayang wala may hakak ni. Sige na. Tula ko ratikak. Itay ka ha. Look out ka dira basig na maabot ang tagiya. Ay kabalaka ako rin bahala diri kay. Kitaan ako ng tao ron diri sorry yung dagdagan ron. Buang ka dira. Ay kung biyayog ni tao. Tagakan jud kaglahing. Dok gani. Sige na kat-kat na ba. Dali. Kana kami. Noo ko bora makadaog dito ha. Asa man ani? Ika kana tanan butong way gunagod. Nahanap po na si Jiko yung jib-jib oh. Sus, grabe kahilabtanon gining mga bataa ba. Sus, ang tagiyain taon. Grabe tinutuwal, tinanong man na niya. Sila rin may mulos. Pastilan gining mga tuhanan ni, wala naging mabuhat sa kinabuhi kundi sig panghilabot. Sus, magabaan ron ta mo eh. Noon sa namin taon mo eh, dagko to dagkas na kay magbulbits ba. Tanawa oh. Sus, agi tulak-tulak pa. Naabot na pong isang kawatan no. To na, nagtagpo na puro hilabtanon. Ay, bahala mo diha ay, yung time nga tukan mo. Yay! Naunhan pa ko sa mga tibagak oh. Tagna ko palagi pangawatan po ni sila diri. Karon lang din mo. Hoy! Oy. Uy, lawar. Na po tong angkol. Matay ko yung tag-iya, muna na kukuli. Pastilan lagutan mo, Jiboy. Ay, kung biyahe ba? Nga nung ipagilaptan mo yung mga butong dra. Kamusta ko, man ka? Ikaw tag-iyani? Dili ako tag-iyani, pero ako kawatan re. Nga nung nakunaon mo din eh. Dili, manday niya nga nung magbawal-bawal magkapasakan eh. Alangan, ako kawatan nga naggaman eh. Nyaunan ko ninyo. Ikaw ba, hilaptanon yung teka? Pariyar takawatan ba? Oh, no. Ikaw? Unsa man na. Agay! Asakit ay nalabay mga lupi! Sakit kayo! Oh, shit! Tagam mo na imo! Kaba ni mo na! Sibat ako! Agay! Karan ng jug ka! Pantay lang daw! Agay! Kalibong ko! Kasakit sa ulo! Tuwatan! Magtatapareyo malabay! Makakagwanga ka! Pang!